Mga hinigugma, una nga segment na ning season 2, maoy katawan ni Kristo. The body of Christ. Usa kini sa pagtanaw sa simbahan, kay kining misteryo nga gitawag nato simbahan atong mapamalandungan sa nagkalaing pamaagi. Pero, borrowing the vocabulary of St. Paul, mingon siya, kita ang lawas ni Kristo. Mga hinigugma, grasya sa Ginoo nga tuig 2016 kita sa Cebu nahimo nga host sa International Eucharistic Congress. Ug tungod niini ang atong mga pagpangandam ug atong pagsaulog, dako nga grasya sa Ginoo. O kung atong pamalandungan, lawas ni Kristo, ang maghatag o kusog, kinabuhi, hinungdan aron labi kita nga makasayod nga kita lawas ni Kristo, o labi nato ikabuhi, kining kamatuoran, mao ang Eucharistia. Tungod kay ang Eucharistia, mao'y labing mahinungdanon o tuburan sa grasya alang natong tanan, miyembro nining lawas ni Kristo. Mga hinigugma sa daghang pagtanaw sa Eucharistia, usa niini maoy atong pagtanaw Eucharistia nga mao ang kalanon. Jesus gives Himself as food to eat and as drink alang natong tanan. Tingali sa wa pagtuo, gamay ng ostias, gamay nga tinapay. Tingali sa wa pagtuo, kining bino, ordinaryong bino. Salamat sa Dios, gasa sa pagtuo, kita nga mga Kristiyano moingon, nining ostias, diha sa Santos nga Misa. Nining bino diha sa Santos nga Misa. Human kini ihalad samahan. O gipanalanginan sa Dios, mahimong pagkaon, mahimong ilimnon nga espirituhanon. O kung mao kini ang atong giambitan, kini ang magdala kinabuhing Diyos nun alang ni atong tanan. Sa pagkadako sa gugma sa Dios nga gihatag niya, iyang kaugalingon alang nato, isip atong pagkaong nga espirituhanon. Giingon nato kining segment gitawag Body of Christ. Dili ako malimot, giingon sa presidente sa International Eucharistic Congress as Bishop Piero Marine, sa atong pagkalawat nining ostias diha sa misa ug sa pagingon sa pare body of Christ ug sa atong pagtubag, amen, atong gideklarar kini dili na ordinaryong tinapay, kini dili na lamang ostia, pero kini lawas ni Kristo, si Kristo nga Dios, si Kristo nga tawo, si Kristo nga manunubos, si Kristo nga naghalad siyang kinabuhi alang natong tanan. Kini lawas ni Kristo. Pero dugang pa ni Archbishop Marine, pag hatag nato nining ostias o pagingon sa pare, lawas ni Kristo, o sa atong pagtubag, amen, nahimo kitang tanan nga nangalawat, lawas ni Kristo, miyembro sa iyang lawas. Mga dunay nindot nga awit,
Pilipino, kanta din nato sa Pilipinas, one bread, one body, one people. Kitang tanan, no? One body. Nga buot ipasabot, doon na kita'y relasyon. Doon na kita'y kalabtanan. Doon na kita'y responsibilidad. Doon na kita'y usa ka sentimento ni ining body kay kitang tanan miyembro sa lawas ni Kristo. Katawan ni Kristo nga gipahiusa, nga gipalig-on, nga gibayaw, giisa sa kinabuhing Diyos nun tungod nining Eucharistia. Nga kung hangyo nga unta matag participate nato sa misa, labi nato masayran kining misteryo nga gitawag kita sa Dios usa ka lawas. Og tungod niini matud pa dili pwede nga maingon kita ako labot sa uban. Mangin labot kita kay ngano man matud pa man gani sa pulong nga Tagalog, no? Ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan, no? Tanan kita dapat maguna-una unsa may kalipay sa tibuok lawas, unsa may sakit sa tibuok lawas, bahin ako nining kamatuoran usa kita kalawas o labi na kay kita nagkalawat, nagambit usa lamang kapagkaon, usa lamang kailim nun, lawas ni Kristo, dugo ni Kristo. Mga hinigugma kining panguna-una unta bahin sa atong pagpasalamat sa Dios. Kapag abot sa Katsila, March 31, 1521, Easter Sunday, natabo una nga misa. O si Kristo nagpabilin, sugod santo, si Kristo uban nato hangtod karon sa atong komunidad, pero labi na sa Eucharistia, sa Santos nga Misa. Unta kitang tanan, katawan ni Kristo, lawas ni Kristo, pinasalamaton sa Dios tungod nining dakong hukma, dakong misteryo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, atong padayon nga iampo ang ato karong gi pangandoy gyud kaayo nga mahunong na unta kining atong pandemic. Tagaan na unta tag kagawasan, labi na karon nga ato rong kasaulugan sa nasudnon nga kagawasan, may tag mahimo na tang gawasnon sa maong pandemic. Iyampo sad nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining Santos nga Misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami.
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot siya sa usa ka langub, ug mipuyo siya didto, ug giingnan siya sa Ginoo. Unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barog sa tumoy sa bukid, atubangan sa Ginoo. Unya, miagi ang Ginoo, ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran, ug nangatipak ang mga bato. Apan ang Ginoo wala diha sa hangin, ug human sa hangin miabot ang linog. Apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo. Apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo may hinay ug malumong tingog. Sa pagkabati niini ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang bisti, ug migawas siya ug mibarog sa gianan sa langub, ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Siya miingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ra gayud ang akong gialagaran, apan ang katawhan sa Israel mibiya kanimo, ug gigunob ang imong mga halaran, ug ipamatay ang imong mga propeta, ug ako na lamang gayud ang nahibilin, ug buot pa ako nilang patyon. Ug ang Ginoo miingon kaniya, lakaw, pauli didto sa kamingawan sa Damasco, ug sa imong pagabot, dihugi si Hasil, aron mahimong hari sa Syria, ug dihugi usab si Jehu, ang anak ni Damsi, aron mahimong hari sa Israel, ug dihugi sa Eliseo, anak ni Safat, nga taga Abil Miula, aron mahimong propeta ilis kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. Pamati o Ginoo sa tingog sa akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubaga ako. May tungod kanimo nagsulti ang akong kasing-kasing. Ikaw ang gipangita sa akong pagpanaw. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. O Ginoo, nangita ako kanimo. Ayaw tagua ang imong naong kanako. Ayaw isalikway diha sa kapungot ang imong sulugoon. Ikaw ang akong mananabang, ayaw ako iwakli. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayos sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing, o paabuta ang Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong naong o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaw nikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw,
Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babayi uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa ko ng imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini o ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas o usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini o ibalibag, mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pagpakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala nagluib kaniya makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab ug ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Naay mga kumo nato nga mga rason or analysis nga ang pagsunod sa sugo sa Ginoo portig yung lisura. Karon sa inyong nabati diri sa atong ebanghelyo, unsa may sugo sa Ginoo ang iyang standard, lisod o sayon ra? Ba man tingog. Pananglitan ni Ingos Kristo giingon, ayaw panapaw, apan sultihan ko kamo ang mutan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na sulod sa iyang kasing-kasing. Unsa man na, sayo na o lisod? Apil ng pari ani. Kay kanang panapaw kana manang bana or asawa minyo ba nya makigrelasyon og lain nga tao nga dili sila kasado, mao nay adultery, panapaw. Pero karon di ay para ni Kristo pwede di ay manapaw diri ra sunahuna ana. Daghan na kayo nangaigo ani, kay kami pare di man may manapaw, di masan mo pasapaw ang madre, no? Pero wa mi ana. Pero basin nasunahuna, di ba? Mao na siya ang unsa man, mao nay nakapasayon o nakapalisod. Si Propeta Elias diri sa unang pagbasa ngandoy nga makakita sa naong sa Ginoo. Mao nang gi-express sa atong tubag sa Salmo. Sa tubag na to, nangandoy sa imong naong nga makita sa imong naong o Ginoo. Pero wa diha ang Ginoo sa kadtong linog, kadtong bagyo, tong kalayo, wa diha. Ang Ginoo diha sa hinay nga tingog dirisod sa iyang kasing-kasing. Ano bang hinay? Pasabot di ay kun moangkon ta nga sala na ba kanang nasa tungunahuna, sala na siya. Dili na ang gusto ni Kristo, dili ta lisod-lisoron nga moingon ta kinsa may makalikay nga di kasa, hasta tingalis Kristo sa una nakasa pudto siyang unahuna kay walang niya gisulti, pero basig nakasa to sa siyang unahuna kay sexy baya to si Mary Magdalene, kay prostitute gudto pagduol, di puti gitong sexy ha. Paragos pare gon na musimba dinhi niya mag-sexy dayon niya ana dia lingkod skilid niya mo tinambid. Kuya obi ana sa among mata ba niya nakasa na posible nakasa. Pero kung moangkon ta nga sala na diri sa tungunahuna, ang gusto ni Kristo
nga sa ato sa ngunahuna makig-istorya tas Ginoo. Dili man sala mga igsoon basta iistoryas Ginoo kanang naas imong nahona bisag unsa pa na kangilad basta adto nimo iistoryas Ginoo. Di man asa nanglitan ron makakita ko ron og siksi nya ma-attract ko kay laki ba ako o pa ba ako mo change og gear. Laki man ko nya kita kog siksi kanang paana-ana diri pakita-kita kita sa pusod og moingon ko Lord siksiha o naibog man ko Lord. Di pa man asa kay nakig-istorya man ko sa Ginoo sa kong unahona pero di ko kahuna-huna nga ang Ginoo day nahibaw sa kong unahona dili ko muangkon ana nga nahibaw sa kong unahona nya musugod day ko ingon lami aning animal sa kanako sa kay seal number ani ako ning tiksan di nakig-istorya nako sa akong kaugalingon kay wa man ko kahibaw wa man ko muangkon nga ang Ginoo di ay naa sa kong unahona naa sa kong kasing-kasing mun ang gustos Ginoo sugda natong istorya ang atong sala dinhi pala sunahona kay ang Ginoo nasayod sa atong gihuna-una mo na lungtad ana yan kasabot na mo di sayon ra day kayong buntogon ang sala kay diha pala imong unahuna mabuntog naman animo di dili na nakagawas ang lisod buntogon sa sala kung nabuhat na. Para nagong karon, gamisa ko karon. Nya to ay mag-text na ko dito. Nya akong replyan. Nya human ingon din siya, see you father. Nya kita dayon mi. Nya inig kahitabo na nag-adultery na mi dito or nag-fornication na mi dito. Pagkabuntis na, una din kumingon, hala Lord, sorry kay Lord. Kasaha jud ko Lord. Aperti na ng lisura usbon. Lisod na gyud kay na usbon. Kanang murabag wa na. Gitawag na sa in English og irreversible di na pwedeng tuyokon pagbalik anang suka-suka naman mo na peligro pero sa hunahuna palang daan imong i-report sa Ginoo para gud na asawa ka porti nimong lagutas imong bana nya lami na gyud isiyang patyon sa imo pala nang hunahuna anger man na nya moingon ka Lord ambot na sayo pa kong pili aning panuwing dako lamian na yung patyon Lord hilas naman kay ni muduol na ako yung lami naman kay patyon luod naman kay nignahong Lord ana di wa ka kasaha ana nakuha mo pero arigis imong nahuna nimo istorya lami ang patyon ni bong buang karon kalugal ko prinsipya takal ko sa buang nga kapatyon tagyog ka awa na nakasoa na kasi imong nahuna ana nya sayon buntogon ang sala lisod perting sayuna kay diri pala sunahuna buntog na matod pa ni Saint Augustine ingon siya actions follow the desire ang ato kuno mga buhat mosunod ra na unsay imong gihuna-huna unsay imong gipangandoy so kung ang imong hunahuna na napuno sa presensya sa Ginoo ang imo sang mga buhat aktual nga buhat magsunod sa Diyos noon nga mga buhat. At tingin ninyo, naamoron dihegi una-una nga bati kay tanan. Nga namang magsigbalik-balik ang sala. Nya iistorya nas Ginoo dias imong una-una. Samtang maglakaw ko gagon, iistorya ra god. Di ba mausab dayon na? Kanabi tag masuko kay ko, naman jud ko usay masuko ko ning sakristan. Ana sila sad suko sad nako. Ana nya ug di ko kahuna-huna Ginoo masingha gyud sama na ana nya una na ko mingon ngala doy sipiat ko da pero nay panahon masuko jud ko nila pero sa akong unahon na mingo yang musmos ni mga sakristana lord doy sa unya mobaos na ni mo patay ka ligon na ba naglawas na ko bitaw no adi na lang kong suko ana ang mukuan muhupay nya magkatawa na lang hinong ko magtan-aw sugdi mo lagi na ang gusto ni Kristo magsugod gyud ang atong relasyon sa Ginoo sa kasing-kasing ug una-una diha kita magsugod ayaw pagpakigrelasyon sa Ginoo sa aktwal lang kanabitang moingon di lang ko mangumpisal pa diroy kay mauwaw kay kus Ginoo kay sige lang jud kog balik-balik aning sala nako sugdi og buntog imong sala diha sa imong una-una aron dili pa kay grabe niya diha istoryaha ang Ginoo diha sunda ang Ginoo sudli ang imong una-una sa mga pulong sa Ginoo. Pero kung anak ka na mga adik, niya, og ako'y patambagon, maingon ko, sugdi og unahuna, dire sa imong unahuna. Kaya kanang adik, kusog mo kayo na unahuna, asa karong kasuyop, kinsa karoy na nindal, isod na makipangitaon, magunahuna na sila. Niya, kung na kay Ginoo, maingon ka, Lord, asa man karon palit og suyop po, nung lami ay suyop po, ana.
Nya usab ni Lord sakto ni. Nya may Ginoo dili na sakto siya sige Lord last na lang gid ni. Ana. At least sige kag istorya dagdag mga 30 ka tuig nimong sinuyop mausab gyud ka. Dugay-dugay lang pero at least naanad na ka ba. Ang istorya kas Ginoo naman sa usahay dugay kay kamuundang. Pero sige lang istoryahin lang yung Ginoo. Parago din nigon maproblema man ta niya atong project usahay. Manya muram sa tag makulbaan hasta no. Uwawa ka ani nilang mamatay ko ugma Lord unya makuani kung sige say bayad ani mingon tuga-tuga man pedersiano allow ani nya karon kisay mo bayad ani nya mingon sa den ko sta Lord no mamatay ko ugma insya unya og sila say mamatay ugma naku bitaw sa Lord mo pwede mo sa den sila mo mamatay naku ay karagi magbuot Lord oy imo gining project sa kana mo na sakto ako ning project di ni imo ngangkon sa kadihay garaasan nimo malipay na ko mo na relax nako sige trabaho mo dia di kong bayad paningilas Ginoo kanang yung nana bitaw nga kuan kana ganing hunahuna istorya ra gos Ginoo sa imong problema hasta kana mga nga COVID akong ingnon nga mo text nako pader iampo ko nagong amigong doktor gani karon di lang konsulti ingon siya pader iampo ko pader na COVID man ko pader dutlan gida relax kay siya ba ingon siya nag-quarantine lang sa koron pader nako relax lang dok na ay Ginoo dok suod kay kas Ginoo sa mao bitaw pader mao ra gani akong kuan karon gikuptan nya sa sige nako ning wali sige sa check paminaw na sa lain akong amigo nga Diyos nun sa gayo na COVID siya quarantine siya 14 days karon di siya pabalikon sa siyang trabaho gipa testing siya sus na positive naman sad ingon ni siya pader suma sa imong wali praise the Lord basta naatay COVID hala pader na positive na sa kong usab pader hallelujah nako sunod ana patay na gito siya pero kanindot anang mamatay ka nga nagduol kay kas Ginoo di ba kanindot ana nga imong hunahuna og imong mga buhat na ay Ginoo mao na say gusto ni Kristo so ang gusto ni Kristo aning iyang sugo dili aron mo give up ta kay pagkalisura kung dili aron masuod gyud kay taniya intimate kay taniya kay bisan sa atong hunahuna og sa kasing-kasing makigistorya na tas Ginoo aron mawagtang ang atong sala aron dili mabhitabo ang atong sala manindog pag-ampo sa katawhan mga igsoon sa atong pagpamati sa pulong ni Kristo nadasig kita og mutubag pinaagi sa atong pagtuo busa uban sa mapaubsanong kasing-kasing idangop usab nato kaniya ang atong mga panginahanglan og moingon kita Ginoo dungga kami Ginoo dungga kami. Na ang simbahan nga nakadungog sa mga pulong ni Kristo magmaisugon nga mosangyaw niini magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang katawhan sa kalibutan makakaton sa pagpamati sa mga pulong sa Dios ug mapuy-an kini magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami Nga ang mga nagantos ug himatyon makabaton ug paglaom magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami Nga ang sulugon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Halang sa atong mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamo magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga mihalina makabato na sila ug kahayag magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami alang usab sa atong gihandom karon na kasaulugan sa atong kagawasan nga unta
mahitabo gyud ang tinuod nga kagawasan diha sa sala labi na dinhi sa atong nasod nga Pilipinhon. Magampo kita sa Ginoo. O Dios among amahan, dawata ang mga pag-ampo nining imong katawhan, luwasa kami kay amo kining gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad o tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo og imong gisilutan tungod sa katarungan og imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa mga online nga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan Namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, halikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Kuan nga imo kalawat kanimo apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, o magpahamutang kanamo diha sa dalan, nga magdalangan ha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan.
Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang holiness of life, balaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni siya kung kanunay kitang makig-istorya sa Ginoo dinhi sa atong hunahuna o kasing-kasing. Labi na gyud sa pagpakig-istorya niya kung hapit na ta or padong na ta sa sala. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.